Padayong nag-irog sulod sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area uban ang paglihok gihapon sa habagat. Katapusang nabantayan ang mong LPA kagnang buntag sa gilayon nga 670 kilometers east-northeast sa Virac, Catanduanes. Matod sa pag-asa, nagpabiling ubos ang kahigayunan nga mamahimo kining usa ka bagyo sa mosunod nga mga oras. Apan mohatod kini sa uwanon nga panahon sa pipila ka bahin sa nasud. Tungod usab sa LPA, magpadayon ng huyop sa hanging habagat. Ang duha ka mga weather systems mo'y hinungdan sa mga pag-uwan-uwan sa ubang dapit. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang Eastern Visayas. Kusog ang uwan sa ubang mga dapit. Ubos usab ang kahigayunan nga uwanon ang Cebu ug Bohol, apan padayong mag-atang sa labing uwahing update, ilabi na sa mga pagpanugdog ug kilat. Posibleng hapong uwanon ang ubang mga dapit